Yo, good morning guys. So, for today's video, tayo nyo ito nga pork chop. Puta mo kaon. Tayo sa ta. Lord. Ha? Makantanin nyo guys. Tayo bahaw na. Tayo pork chop. Tapos tayo kape. Hmm. Hmm. Sambok oh. Ada. Hmm. Hindi mawala ang kape na to. Mga guys. Yung tagay. Importante kayo ng kape sa. Hapit may buat ng kape. Hindi ta manambok ano guys, magpiangan nyo lang. Hindi manambok, piangan. Nangita ko kung bulad ng gagmay ba, tindahan wala may baligya.
Not done. Na may katumbon tag. Ano akong ganahan sa kanin sa yung tambok. Ayan, kay kuhanin. Eat breakfast like a king. Kapit ah. Cheers. Kape-kape po nung maglantaw mga niya pa. Pwede ka ba? Excuse me. Gatang. Malapit. Kuyugi ko ninyo guys sa akong journey hangtod Manambok ko ba? O, dili pa lagay pa yun nilang kuhan. Ako ka nga dako nagigay. Nambok ka po ba? Slim mo gagay atong lawas o. Ba't hindi? Nambok ka no? Kuhan naman eh. Matuwa mo siyang hobby.
Gamit mo lang maka communicate po ko ninyo ba to this video. Lagi nakailap ka kasi sige maglantos akong video. Salamat kayo guys. Don't forget to please comment, like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell. This is Boss Dog and Family. God bless us all. Thank you.